everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Yan na makalilisab ko sa hayat ni Layla. Oh. Taysa. Kanang lalaki nga nanaog sa hagdanan. Ang lalaki ka nang misangpit ka na akong Salome. Dili mahimong magubot mo. Mutago ko. Gikan siya sa taas. Kinsa makanya gibisita niya sa puninarya. Tuwa na siya paingon sa kawas. Sundan ko siya kung asa sila nakapark. Atanganan nato ang tiguang inigawas niya. Okay. Kinanglang mabuhat nato ang usa ka sugo ni Boss Eman karon. Nga mao ang pagpatay sa tiguang apuhan ni Layla. Ay, sir, sa ikang ngayon, tanaw na ni Pistola na kung kapot. Ay, pinakataw ang napatay ining albasa, no? Niluloy, abi ka na pistola. Ang lalo niya, Ma'am Dorina. Pero, Ma'am, ayaw na ipasaya-saya, Mama. Magkita na unya kas siya. Dili na kumusod sa puninarya, Noy. May bantayan na lang kung mga tao. Ayaw siya malukan si Ma'am Dorina sa una. Ay, ganun absik man kayo siya. Ay, pulis magyutingal ni siya. Bakit di man mahalok mo guntong pistola? Antira kita di Poldo. Oh, mayo na itong pisto dre. Kaya makita ang entrada sa punerarya. Makita tayo nako kung kinsa ang mugawas. Andaman na judaan ang motor. Okay, wala problema. Kadugay ang mugawas og balis tiguang eh. Masig bubilar pa di. Panos na din. Bahala na nag-unsa siyang oras sa mugawas. Ang importante, nga ato siyang makitan. Parinti din sila sa akong doktor. Ha? Nara sila sa suok nag-istampay. Naglingkod sa motor ang usa. Samtang amis sampit ka na kong Salome. Nagpaso-paso siya. Nagsigi siya og lantaw sa may entrance. Maayo kay ngit-it gamay kini ako namutangan. Ug dagko ang mga sakyanan nga nakapark. Dili dayon ko nila makitan. Layla, apo ko. Nga nung nahitabo, magkinini mo. Ingon pa ba ka nga tukuran ko ni mong dakumpay. Kadang bag-og yun. Unya karon. Nasud ka naman noon diya sa lungon. Unsa bagyo imong gibuhat, apo ko. Lola. Lola. Ayaw na lang kayo palabi sa imong kagul. Walang ko magtuo nga mahitabukin ni siya ko nga po. Dagang mga butang ining kalibutan nga dili nimo mahibawaan, Lola. Ug dili kita ang nagunit sa atong ugma. Ug may mga butang kitang mabuhat nga bisan kita dili makatuo nga atong nabuhat. Sige na, Lola, lingkod na. Oh. Uy, may bisita na sa imong apo. Dario? Ani aka? Kanihara mo tayong katang di. Taghan mga tao so. Ay ako giserbuha. Dili mahimo nga dili ko makuha si Lola karong gabi una. Aw, bagay mo. Oh. Hello, boss. Ayon ka naman karon. Di anak ko sa punerarya, boss. Ug naa sa sud ang Lola ni Layla. Maayo.
Kinahanglang mapatay mo yun siya karong gabi una, Pulto. Oo, boss. Mao nang mahitabo. Nagpaabot na lang mi nga mogawas siya. Sige. Kuha agyod ang tiguang karong gabi una. Kinsay kauban niya diya? Ang iyang paryente, boss. Oh, mga tao na lang gawas, boss. Basin, mogawas na karon ang tiguang. Sige, bye. Tawag dayon kung mapatay na ninyo ang apuhan ni Laylan. Oo, boss. Bye. Pangandam, tinggawas sa karon sa mga namilar. Iposisyon daan ang atong motor. May nanggawas na. Oh, ang lalaking misampit ka na kong Salome. May posisyon na siya. Oh, may arma siya. May gusto siyang patsyon nga naa sa sud sa punerarya. Kinahanglang masanta ko siya. Ato ko dito mo posisyon. Salamat sa imong pagbilar ni Layla, Dario. Ibaw ko nga nag-uol ka. Pero kung may kasayuran magkas nakaingon sa kamatayon sa akong apo, sultihi ko. Mas makaayon ni mo nga di ba ibaw, Lula? Sige, arin ako. Iyatod ta na ka sa gawas. Lola, pauli lang una. Dali, iyato ta ka sa kinan. Pauli lang una kamo si Dorina. Naana, may migawas sa sada kong pultahan sa pulinarya. Oh, ang doktor ka na. Kauban ang apuhan ni Layla. Ug si Dario. Maayo. Duha ka langgam ang akong makuha. Pero ipauwahi ko si Dario. Unahon kong tigawang. Mamatay ka, Lula. Oh! Oh! May pusal ako! Manibat na ito panuway! Unsa ba to? Lola, upo lang. Kailangan makasuta sa auto. Dali, dali Lola, kunit ako. Unsa man to? Kailangan makasibat una ta din eh. Dali. Ang sama itong butro-butro ba? Ay, kaysa ba na mo sila? Ayaw pagsama Ayaw ipagsulti ni Joseph nga may pistula sa ilawom sa lingkuranan. Haba? Niyan sila si Lula, ma'am. Dali Lola, sakay na. Dali. Tutulog kita kay tama to, Giposil. Unya na pa ko na, Lola. Niluloy, mamiya na kita din eh. Aray! Kasakit sa kamot! Huwag akong mabaga, aray! Wala sa ospital! Dilimay mo. Mga taglaing makatambal na ako. Ang doktor na mo! Dili, mga taglaing doktor. Himawar ko! Unsa ba to gitabo? Unsa ba to? May namusil sa parking lot. Kinsa man ang gipusil? Ang lalaki nga misampit ka na akong Salome. Usa? Nakaila ka ba ang nagtawana? Wala ko mahinumdum niya, Lola. Pero sigurado ko na nakaila siya na ako nga ako si Salome. Ug kada ang gusto kong tukion kung nga nung sampiton siya ko niyang Salome. Isultihan ta na ka. Nga doon na kay parehas ug naong Dorina. Kung tinuod man ka nagisulti mo, Joseph, kinahanglang mailahan ko gyud ka ng Salome. Unattended or out of coverage area. Please try your call later. Naunsa man kini cellphone ni Pulto. Di man makontak. May nahitabo na gitingali sa punerarya.
Sigurado ko niya na. Napatay na yun niya ang apuhan ni Layla. Kinahanglan nga way mabuhi sa mga kaila ni Layla. Silang tanan, kinahanglan nga muuban niya sa lubnganan. Suod na mo tanan. Loloy, ubay nakasunod na to. Wa man, Dok. Kinahanglang manawag ta sa mga ospital. Nga naman, samdan ka ba? Duri na? May napusilan ko. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!